Camille? Iho? Camille? Iho? Camille? Sweetheart, si mami mo. Iho? Uwa pa ko makadisturbo? Ni ako, Iho. Adi lang ko musod, gamay ra kani akong tuyo nimo. Gusto lang ko magpahibaw nimo nga ugma. Ikaw na ang muduma sa Mercader Group of Companies. Ang pwesto nga gibiyaan ni aning daddy nimo Alfon as President and CEO sa MGC. Tinuod ka, Mami? Huwag ka ba magtiyaw? Nakanina, Iho. Ikaw na ang muduma ug mo asumir siyang pwesto. Salamat kayo, Mami. Okay, no problem. O sige, maurot akong tuyo. O sige ha, excuse me ha. Sige. Nakadungog kasi, Lord. May trabaho na ugma. Yes, thank you, Lord. I've been awake for a while now. Yes! Uy, I'm feeling like a child now. At kayo ko mong dialsa. 'Cause every time I see your bubbly face, Nung bitaw get ko. the tinglies in a silly place. It starts in my toes and I crinkle my nose. Wherever it goes, I always know. You make me smile, please stay for a while now. Just take your time wherever you go. The rain is falling Sing. on my window pane. Ising mga piko. Napatuo ko sila nga maayo na ko kang Leia. No way! Dili may tabong madawat kung umagad si Leia Delfino bisan kanusa. Pahimosli ang daklit nga kalipay nga patilawan ko nimo, Leia Delfino. Kaysa dili madugay, muhila ka og dugo. Nenay mo gipangalan. Mang Carmi. Sama na, Sing! Nalayo man ko kag kape. Nenay gipangalan anak og tubig init. Sa ibiyay ko. Wa ka na isugo man? Wa na. Tawgon natin ka kung doon ako isugo nimo. Sige. Balik lang ko sa kong trabaho nga. Kinahalang tawgon ko si Leo Delfino. Pinang. Oh, Delid, asa si Uan, Dong Leo? Oh, ay. Dong Leo. O, Dong Nay! Nay, tawag sa telepono. Ha? Nay, tawag Mo ba, Nay? telepono Ano na? kayo. Wasin si Ma'am Carmi na lang. Ano ba, Trabaho lang ko lang. O, nahala. Tinuod ka, Nay? Sige, oo, sige. Sunod ha. Sige, Nay. Ano? Yes! Yes! Dito. Ito, ano yun? Na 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 na. Kadugay bang itubag? Hello? Leo Delfino? Oh, yes, ako ni. Si Ma'am Carmi ni? Yes. Gusto kong makikita nimo karon dayon. May trabaho kong isangon nimo. Tinuod ka, Ma'am? Makatrabaho na ko? Doon na. Magkita ta karon dayon.
Oh, sige ma'am. Pero asa ta magkita? Uy, ano wa ka pa man matug, sweetheart? Dali na. Ano makapahuway na ka? Naman ko katugon si Tart ay. Excited kay ko sa kong trabaho ugma. Nga naman. Ano ba? Basta excited hindi gaya ko. O, kay ka, Mr. Mercader. Tinuod lagi, excited gid kayo ko. O sige, na. Pahuway na, bitaw. Aron mabalik ang imong kabaskog. Gikan para baka sa ospital. Sige na, makatrabaho ka ugma. Nya bi kay di pa mo katugon. Basta excited kay ko ugma sa akong trabaho. Nindot gid kayo akong feelings. Saya tambi si Tart. Okay ka lang? Sige na. Masayaw ra tagway sunata? Bahala ko sige na sa Tart. Sanay ta. Sige na lang, good. Unsa may kanta ka na to? Ikaw, ano sa'yo mo gusto? Yeah. Ini kanta paborito gid kay ni nako. Sige. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, your every breath that I take, your every step I make, and I want to share all my love with you. No one else will do. And your eyes, Your eyes, they tell me how much you care. Lula! Woo! Yes! Woo! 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 Ah! Yes! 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 Woo! Woo! Dong Leo! Ako masayop sa pagtumula. Si Ma'am Carmi ang nanawag. Unya? Magkikita siya nako karon. Magkita mi. Unya, aron tagaan ko ang trabaho. Yes! Woo! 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 Yes! Ang karon! Ano pa maula? Ay! Ay! Need some shelter, Di pa kay kulali. my own protection, baby. Mag-ilis na mula ha. Mag-ilis ko. Di mo lang ako magkita si Ma'am Carmi. Sige bye. Clarity, peace. Salamat din taon, Ginoo. Nalipay gitan kayo nga akong apo. Dili lang unta mo palipad si Leo Delfino. Dili lang unta. Bay! Bay King! Bay! Yes, Bay! Salamat, Bay! Kulipan, Bay! Si Ma'am Carmi nanawag na ako! Ha? O ya, magkikita sila ako kuno. Nya, tagaan ko yung trabaho. Mabitong nag-ilis ko kay Wadto ko. Yan mo sa? Lagi, Bay? Ano ta mo katrabaho sa kuan O, lagi, Bay? Yes! Ay, kapala ka, Bay! Makatrabaho lagi ka! Sige, Bay, di na ko magdugan niya. Kay... Sige, sige. Maliit ko sa mong sabot. Sige. Ha? Sige, Bay! Ayayo Good luck, na! Bay. Good luck, good luck. Apit.
Ginoo, daghang salamat sa imong kaayo. Salamat sa mga grasya ang imong gihatag kanamo. Sukad pa kaniadto hangtod karon. Salamat Ginoo. Gihatagan ko nimo apo nga buotan. Sama kang Leo. Isan kun wato din si Lea. Si Leo karon na gitagaan og trabaho ni Ma'am Carmi. Hinaot unta-untan Ginoo nga maayo ang trabaho nga mo'y maghawas ka namo sa among kalisod. Himo ang instrumento si Ma'am Carmi. Amo tay maghawas ka namo nining grabing kalisod nga among giantos karon. Oh. Gin? Amin ako lang. Nakuan, nagkasugat ni Baileo. Oh, anya? Padungo na siya ni Ma'am Carmi. Maubitaw ka na akong gipasalamatan karon Ken. Nalipay kaayo to. Salamat ko sa Ginoo nga. Sigurado na lang. Malipayon gayto ganina. Nya, misasa siya na ako nga patrabahoon ko niya. Dong, pagkanindot ka, no? Kung kamong duha na ang magkakitang trabaho, stilan, mahawa ka kita nini sa anong kalisod, dong. Di na yun tayo ni magsuwa buwan. Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita, sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang ato